Hello. Welcome to Guadalupe. Guadalupe. Asa din mong halo-halo? Wala na kaming pera. Halo-halo part. Nagadila na mo yung balay. Pero guwapa kayo. Basta-basta. Taga-bukit. Rose, may pangato Rose. Oh, ayan. Diyan na ka. Guwapa to go. Malibang ka. Malibang madaya. Hi, Sar. Where are we? In? Where are we? I'm asking you. Asam tatapit niya? Asa ta? Tarakaga. Hello. Hi. So, hello everyone. We are here now. We are here. Nami karon. Nandito po kami ngayon sa Talacogon. Yeah. Nami karon sa Talacogon, guys. And yo, this is my first time to be. This is my first time nga na ako dito sa Talacogon. This is my first time. Parehas tayo appear. Yeah. Bullshit ya English. It is my first time nga na ako dito sa Talacogon. Kaya sige, magkadunggo ning word nga Talacogon. And then, karon na namin sa Talacogon. Gabi nga energy, oy. Ate. Fatima. Na, di mo pa didit. Hello. Hi. So nagulat may sa mga order. So guys, nami karon sa Butuan Jollibee. So kami nagulat may sa mga order kay daghan kay mong gi-order ay mamig magpista. Daghan kay may order ay Pandako pa. ipangkuan pa guys, ipangdako pa ang mga manok. So kailangan may magulat pag 20 minutes. Ano na siya? Bugas gid ko no. Sakit mong gukote. Sakit na? Ilantan, di ko ka nang wala ka atiman ba na stress. Don't say stress, kailangan itong Jollibee. Thank you sa mga sponsor karon no kasi Lola na Chipitsad. Kay Gabi kayo. Gabi siya ka-supportive basta kaon ng hisgutan. Di siya gusto nga mga apo, mga gutom. Dapat inanapot pag mutiguwang na tanong. Kanang nagay mo alaga sa ato kay tungod kay dakan tagana ba. Dagan ta kwarta. So dili na babala ka. Kay kung wala kay kwarta mutigawang ka na. Asul kay ka natiguwang. Way mo bantay niyo. So nami tao sa likod. Wala siya. Tingnan mi gani ko banoban sa amo. Silabot. So yeah, taas kay mong biyahe no. Bilibot na mo from San Luis to Talacogon to Butuan. So nag-round trip from me and karon na mi karon sa Butuan. So akong kauban karon si Stephanie. Did you know that her name Stephanie is inspired by Gwen Stefani? Layo ra kayo ang Gwen ni Stephanie sa iyang naong. Uy. Asa man na uy. Ay mo sila pinday. Mana itong friend? Hala, uy, nangungkab naman siya, uy. Hatag, be? Uy, rider kayo, uy. Sige, mga to na may babay. Agong. Mel, ituyo ka lang sa yung pamel. Lang na makawin ka nan. Makarolis. Ay ka. Tuwan. Ay. Kain. Bye, artista na ko. Ay, Kuya Will. Tara ka sa YouTube. Hi, Kuya Will. Welcome to my vlog at my... Ay, di ba mo po ko lang din dito? Mata mo. Bang! Hi, Kuya Will. Babe! Wait! Dagan na. Happy birthday to you! Gotom call? Ay, gitsapa ang gulay, oh. So today, we are going to mukbang. Ano pa? Mama.
Dito gilis ako banjo ba? Another batch. Para bombi. Oh, sige ha? Gusto ka dyan, Bebe? Uy ba? Ate Brenzel. May lang. Art sponsor. Thank you sa sponsor. Thank you. See you tomorrow. Oh, 260 ni, 260. Tula. Diba? Mama, pag-gawin na mama. Alipin na gitu. Part daw. Part ka para dili ka ate. Ipagpagkuhan na lang ka. Ano? Spring, sana? Sige. Sprinkle water, sana? Parang sparkling water, ba? Mapili mo ang mga soft drinks for tubig. Pas lang sa... Teka, ito ba ako po? Busog na makuha. Lagi, royal, ako na may ganda. Yung mga bata na taon. Mag-vlog na kaya? Wala. Siyempre may mag-antos. Kumanang atong concern. Kumanang na nakatag concern. Iyahan na lang kung saan niya pag-assess sa iyahang concern. Pagumang ko na mag-artista pohon. Guwapo kayo. Bilang. Magkuhan. Commercial sa diaper. Ano? Sila daw mo? Ha? Sila po. O maning kuhan. Commercial sa safeguard. Sila ang germ. Kami yung tampari. Kami yung nahadot. Dito na. Basta mo dyan. How much is Sharon? How much is Sharon? Now si Sharon, guys. Balutin mo ako. Busog-busog man siya, pero na siya na-pick out. So karon, mangayo tag-comment ni Lola about siyang gikuan. Gipalit. Unsa man la? Maayo mo gipalit, worth it? Okay ba lang? Okay kay la, nabusog niya. Baby. Kamot mo. So yeah, I'm done with my kaon. We're done. Except Sarah. Usahawaan. Kaon ka car pala. Karpo. So yan pa yung bagong putahe guys. Nagkaswaso pa oh. Nag-vape man din nila. Saan na yan? Hawaan. Yung unang hawaan. Sa? Catfish. Ah! Mo din yung catfish. Awan? Sa Kuan, sa US, sa America, catfish. Sara daw. Oy, ay! Libo ba ng pamilya, uy. Be. Sa ban pa lang, sinigita niya. Ah! Dito, iya po. Ayaw, ano ka? So yeah, oh my god, malubat ako. Bye-bye!